and it was Marky who did it. African na 4. Ikatulong ka batol ka rin na. Naroon sa Azul, Puslo Buwa. Yo, lalas na naman! Yeah, big shoutout sa Tunan ni Arino. O sa mga ni-perform bago lang sa atong venue, Azul, Puslo Buwa, ni Busikaw, dahil salamat. Ni GZQ. Sa akong wala, ikan Pagdaan, Mandawi, make some noise for Tax! Yo, shoutout kay Romania, Barticals Bash 1, then Angry Owl. Sige. Yeah, shoutout sa Romania, Barticals. Sound to O! Ikan ba? Toledo! Make some noise for GU Mill! Yeah. So, managawin to daw si Tax, pilinyawan na GU Mill. 90 seconds, 3 judges. Yo, minaw na nanay! First round, GU Mill! Yo, wala ni daghan, papasumbingay! Sugda na to ni ang round, wala ni langay, wala ni shoutouts. Kay 90 seconds ra ang ato ang round. Maong di gumuhatag ninyo og time out. Karong gibakang nakusubos pa na ako og level. Ubay-ubay sad jud muro ma-wipe out. Maong salamat jud Boss John Leo kay imuha akong gipatilaw sa pinakauna na ko nga tryout sa Rapolo, okay? Yo, maong hambugero na akong hambugero. Pero sigurado nga makapuntos ka. Dakong kalahian na tuwang pasabog bay. Yo, maong hambugero na akong hambugero. Pero sigurado nga makapuntos ka. Dakong kalahian na tuwang pasabog bay, dugmok sa lapis ako ang pulburao. Sigurado gyud nga mapulbos ka. Bisag dublehon pa ninyo ang pusta. Ug nagtuo magani ka nga naa kay tsansang makadaog na ako rong gabi una bay kisa kwintos ra maong. Yo, kay real talk, ubay-ubay mo nga mga rapper nga nahilig og suwat pataka basta lang marime. Ang nakapait pa gid ninyo. Kusog kaayo mo mag-apil-apil og turna niya mga pilinggahi kay mga bay. Maong daghan mong mapagan sa kuwang singka. Kay di la kay igo ni mag-rhyme. Timan ibay nga mura nigsan ako ang style kus I'm the one who only shines maong. Yo, kay bisag kinsa sa Pyromania nga animal. Timan nga di mo luwas sa akong hunting spot. Way pasalba nga mahitabo, di uso na ako ang warning shot. Kaya na kong patyon bisag 5. Iuna na ako ka kriminal. Pwede pong luwason tamong tanan pero tawag ako sinuwa, giluwas na ako mga animal. Yo, kay remind natin ka, kung igo ra ka mag-rhyme-rhyme si mong suwat, ay laguna-hunaang nga batil ta. Isuod si mo ang utok nga usara ka kabuang nga nangita ra og kontra kay layo ra kay tang duha. Paduong pa ka mugara bay ako since day 1 gara na. Timani nga kaya gihapon kaayo nako magpakita og kalayo bisag wala ka. Puro marigayon. Gagawin Tax! Mga old gods! Mga kalaan sportura! Di naman mo tingala kung sa resulta karong ibagat yung akrug ta o gamma. Make peace, not war. Pero dili sa atong duha. Mo ikaw pat nga abrigala. Sagpaan na! Make Tax, Gio Mill, mga Englishero kung naka-booze. Pero kanin si Gio, wanna be easy meal. I'm a easy meal. Agi esophagus. Kasi pang itsa prank akong sapak ikatiun sa akong tools. Ang problema, Abril size na. Di na ka maluwas pa sa April Fools. Napolo! Kusugan mo anime reference, gun bars, pero pang uplok. Uy na naman sa ko pero di anak kabulok. Ako mapa-anime, o gun bars, matik katutok. Dili ko si Kuma, wala ko'y pow-pow devil fruit. Pero ako mo, pow-pow ng juice, matik next life ka teleport. Talampas ka mahulog, kapatagan na epekto si mong kaisog. Burol na mong katayog, ako tuktok sa bundok, pero vulkan ko magsabot. Oh, Geo means earth. Munin ato akong tugma, pero ikaw rin anyong lupa nga mo dagay-day ang luha. Huwag ipaki, Geo earth, kay earthbender, sarap di ka mauga. Tawag lang kung linugan mo, tayo ka ng yuta. Woo!
Facebook profile pic ni si Sayad. Mo ni mong gipamukha. Fanboy kang Sayad kulo kay gigil sa duwa. Fanboy ni Sayad walay kahalgal sa pagtura. Fanboy kang Sayad. Pag natampiyan ng hangin ang hamog agad na lawan. Malutong itong bakal pag ito'y kinakalaw mo. Sa kuha pa makita. Fanboy kang Sayad na nakinana. Nakinana! Wala! Oh, sunod sa oras. Hindi ka mo sunod, isunod ka mo sa di pa ni oras. Tabang mo sa mong igsuong kambal, usahong tamog tagpas. Huwag pakig-atangan ko ng mga ungas. Kamu rin mga tang na mo, pero kami mangulatan yung gawas. Kablaw! Diba? Makita ra ang diferensya. O kinsa ginatong duha, hindi ka porma. Nung di na kumahibong pirmi kang matagak sa mga turna. Kayo gingana ra, pirmi imong ipakita, pues. Klaro na kaayo ning resulta, timan nga wala nila ibuhato ng mga banga gawa sa mamirsunan na sa mutagahi ilang kontra kay. Yo kay parihat ang duha metal, pero sa hip-hop ta duha gapatay. Imong kahimtang nako mas kritikal, ikaw tong metalon nga malanay. Kay mas yawa ko sa technical, anad pud kong makiksinagitay. Mao dito example nga lyrical, mash pit puro metal anad pud sa physical line. Mao dawatan ni akong kahangin ug pangubot mo mga par. Sa akong pag-ariw ako namasin, akong kalayo di mo kagar. Dinaangay gamitan pa og bato para ninyo makasakar. Sa kalawom sa kong suwat, abot ni Pasipiko, mura og tubig, ug nako ka di ka pasar. Oh, sabi ko magnaminaw. Ni anak ko hangin, kalayo, bato og tubig. Ubay-ubay di ay wakapasar. Gimaster na nako ang upat ka elemento sa inyong atubangan na respetari ang avatar. Yo! Ang avatar, gets? Natural si ka-gets ni ang banga. Na-control magani na ako ang upat ka na-control magani na akong upat ka elemento ang kadaugan pabakaha. Yo, kay timan niya. Yo, kay bisag maabot pa tao round 5 talks. Timan niya nga magpabiling gihapon kang banga. Ayaw palabig salig si mong kaugalingon ha. Kay ubay-ubay pa mi nga masgara. Kaming mga natanggong sa ubos, wala mi ninyo kapatagad. Kamu mga nagpaka-feeling nga lawumpon mo na mo maghangad. Gando tax! Well, I ain't got time to relax. Cause my freaking schedule really sucks. Tas iyatag sa kuning liblib mo tagsuwat. Pero ay unod bilbil ng Snorlax. Di pang hinambog niya sa mga last battle niya. Shell worker sa call center. Nax! Bisag libo-libo pa mong sweldo, dagdag na ka sa kong stats. Dapat kay baw naka-GU, mil-mil ang kwaon sa tax! Tas yung mga battle o kaya, Dong Jumil, yung mga kasabayan si RB, lalos na nung tong nag-flip top. Pyromania, gatnad na di ko nagpabiling kapong white binatbat. Pila katuloy na kang estudyante sa battle rap hip-hop. Di kaya kay baw mo level up. Kanuong nakapildi sa mga gitawag natong wak. Grabe nakaka-squatter, nagpuyo na ka mismo sa body bag! Tas ayang mga lotel o kaya, all three lang stutter, stumble, choke, complete package kay ka! Okay naman masayop, pero sayop na kung balik-balik ang parehong sayop. Di na ibaw makaton, munong boot pasabot, iyang moto sa kinubuhay, bahala di lang masayop. Basta sige lang kasayop, basta di ilang musuyop. Sipiat ka diha! Niyong suda ka! Shut the fuck up, amigo! Yo! Sipiat ka diha! Niyong suda ka baro mo usap imong gama tas follow up red horse! Ito ang tama! Shout out Lawrence Bogena! Shout out Lawrence Bogena! Tas! Real talk! Pag-announce si inaano mo siya sa mga linya, lawom siya maghiwa. Kung ikaw mahiwa, matunga, lahos. Kung ako mutug pa, kanisi mo ako matos. Huwag pa ka na imong prime, I experiencing playing Optimus. Na ikaw, real talk, pareho rin walang-wala. Pero sa attention, simpatiya sa GC, sige ka panlimos. Pag-announce ni John Leo, nakita'y kontra. Akong bio sa Facebook tax. Works at AKP. Sa una pa nang nakalagay. Iyang himo siya, Geomil. Works at TGP. Giatbangan sa sagatay. Sikat sa ang lugar o pangyayari ka pa ilagay. Asal tao tong hayop na nakikibagay.
Di mo to gets? Mo tong pinahin yung reference. Kaya sige na pangupya para lang makasabay. Si kopyahan tax, buwis buhay sa buhay. Buwis buhay sa buhay, kakutubra ka sa hikog, buwis o pakamatay. Oh, gabi si pangupya sa taxi. Ipagawa sa syntax para magkatag mga error. Time. Nasaan si Yumil? Yo! Round 3 na! Yo, round 3 na! Pero kada imong suwat, wa gihapon ay gamit. Kung saan mo paghunat, imong suwat, puro pahit. Kay tingog ray gaisog, sig paghot, may kapait. Samtang si Ursa, sige atake, o magkadugay, magkasakit. O, Dota Bars! Dota Bars! Maong grabe gyud nimong malasa. Og di lang kay sakit, hasta pait imong malasa. Karong ako imong gisugat, sigurado nga hiwa ka. Walag tuo imong hiwa, bitbit nako, saggian niya siya, maong. Yo, o ingon ani ko nga estilo hagbayrang na verified. Ubay-ubay na kauyon sa kuwang skills na satisfied. Kay ako ani nga 40 ang kalibre di 45. Useless ra imong pag-push akong structures naka 45 mo. Yo, gato ka gahi kasi mo ang style. Yawa. Wa kakatunga sa kuwang skills. Sa kayawa na akong musuwat, astas Lucifer, yaaning mapil, ganahan ka mo dagan tax, ha? You must better disappear. Timani nga mas bugat pa akong round 1 kaysa stibuok ni mong karir. Yo! Mga ko pakita yung kaisog, kay di lang kay ikaw ang naaitingog. Wala ko'y chokron nga maipakita, kay ako ang gamiton ron sa imuang liog. O aftershock, by aftershock. Ang resulta sa azol ron kay maglinog. Timani nga di na magsilbi mo mga pahaba sa kuwang rounds pwede na ka diri magikog. Yo, at last. O ing anion pagunat sa kung suwat karon mapagan. Bisag agi. Yo, ing anion pagunat sa kung suwat karon mapagan. Bisag agi og pangugat walay kurat karong bangagan. Bisag agiton pa ko nimo tax. Di ko nimo kaya nga samaran. Timandi nga mubugat ra na imong suwat, ug imong spit akong pangalan. Nasaan tax? Ako masulti pwe! Mga linya largo ko bitol. 1, 2, 3 rounds, puro resume. Applicable for all! Das! Sus! Round 3 game! I don't give a fuck any mga klaro mga wannabe nga gangster. Halatadong nice skincare. Basta if I came here, skin's hair will get scared. No capping. Bitch, please. Kasi hambog pa nila. Hip-hop Toledo, ilabang tabangan. Wala katabang si mong amahan nga nato sa basakan. Di ba nag-bars real talk? Nag-bars ka diri. Kaya di ka mo kupot o bara sa imong tuyuan. Mga taga-bukid! Mansad ko. Pero di ko parihan yung mga weirdo. Mga feeling kinsang probinsyanong akto, makilagong sa'y tinuod nga ghetto. Tas mo ani, kaani pa makigbaut mo sa among grupo sas mga piskot. Panunin mo, puro bubot. Basta ako, RIP sa katong namatay. I never give out your shit about sa yung emote. Basta ako, I'll keep my out of range. Inana ako next move. Dili ka hunungan nito, pidlok kan sa mata ni mo mapikot. Dili ka hunungan og tak-tak. Yan na, kung dagtilok, sinulungan kag pindot, balik-balik ang pindot, murag hina yung reception sa remote. Tapos I keep my shit, bro. Dili ka angay sa club. Angay ka sa diskoral. Tigbantay sa gubot. Kaya pa yamin una ko alternative akong rhymes, pero klaro ng piskot. Dapat switch from MC, dapat mahimo kang DJ. Ikaw si DJ Tudot. Tas parang gamit kasi yung probinsya, pag-remix of budots. 90 seconds, I'll stick my shit out. Time. Go! Rapolo, Americana 4. Katulong ba ito ng review na? Tax, Presidio Mel, yun lang sa balikbay. Judge's decision, 3-0 para Gio Mel. Salamat! Shoutout tayo sa PG Dominate, Toledo, Mafias, Private Underground. Para mga supportan ako ni John Illard Buloy. Yo, shoutout sa tanang mga kontahan, sa tanang mga club sa Paknan, shoutout sa mga trabaho sa e-performance, shoutout sa Angry Hour as always, pero Mania. Salamat ya po. Taas ng Gmail na
presensya, pareho na sila sa same na sila na yung mga references pero mas itatak ko kay Jumel. Mas yung mga pansi sa bara, tanan, uli siya. So, ang ibuto, 3 rounds, Jumel. Ibutaran ako si Jumel, kaya mas strict na ako mga nilang mga punches. Yung take props ni Tats, 3 rounds na.